Oh, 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 Tara na sa kabukiran, tara na magberding atong suliton. Taang sidlak sa adlaw ugang preskong hangin. Paminawon nato ang mga tingog ug awit sa mga langgam ugang mga kahoy anindot lantawon. Kaysa sa bukid ang kinabuhi nimo nga puno sa pagbati. Mga stress mawala pinaagira sa pagbisita sa maong lugar. Ang kabukiran makabati ka og kahayag og mogaan. Imo paminaw sa og kamingaw masolusyonan ra pinaagi sa kalikasan nga maghatag nimo sa atong kinabuhi nga marelax rata ug pasalamatan ta ang inang kalikasan. Og ang Ginoo mga kini atong hampingan kay kini para sa tanan. Busa ang kinaiyahan deli na to abusaran. Aat katara aton tabangan ug punon sa gugma atong inang kalikasan kaysa sa atong abusaran kanhan. Katara po tanan ang mag-antos sa katapusan ng kinanuhi sa tao sa mara sa kamera nga bisan. Unse pa ka maayo og kalig-on ka branded ang kamera. Deli na magbasi sa anindot nga kuha kundi ang tinud nga kamera ang basing-kasing nga maghatag ka nato og kalipay. Puno sa pagmahal mao ka na ang tinud nga subject sa usa ka kameraman o maniniyot man si Berto mao ka na ang akong kalipay. Makakita lang ug langgam mao ang kalipay nga iyang kalingawan ug kauban niya ang inang kinaiyahan inang kalilkasan. Labaw sa tanan ampingan